kauna-og-naog kay brave man kung pagkababae. We don't have a tour guide. Kaya dili man siya lisod. Dili lisod sakon, dili lisod inaog. Yeah. And wrong kaayo akong outfit kay nagpants. Go Karen! Na si Karen dira ni naog. More siya sayon, pero sayon ra gid siya. Sayon ra gid siya hunahunaan. This turn. Okay. Hello, nice kitty. Nagdugay manggugag pundod Karen. Muntog ka nang urog. Dalion ra gid siya, dili ka masayang imong energy. Lagi. Sa video kay murarag nagdula-dula do. Kay mura man siya dili ko 90 degrees. Di man siya 90 degrees. 85 degrees siguro. Or 80 mana. Thanks, D. And mauni ang Bluewaters. Nadili siya blue tungod kay gikan nag-ulan. Okay ra biya. Dili lang blue. Yes, sir. Dili lang siya tinaw. Wala pa minaabot, pero... Yes, mauna ni siya. Ako ang co-vlogger, si Karen. Maraming mga buwan. Then ako ang friend nga niuban sa among kuan trip karon, si Chris D. And the other people that we don't know. Karon, nami dari sa cave. Hindi ko sure kung pwede ba may masulod sa cave. Pero feel na ako kay dangerous. Dangerous siya tanawin. Dangerous. Dangerous. As in, wala day guide kung maanhi daari. Hinoon, maora man sad ni, no? Wala na, no? Ay, tura, oh. Pero, wrong outfit, manggod ta. Ipang dugo, pag yun ta. Sayop akong pag-video ganiha da. Dapat diliin ana kay pag imo ibutan sa computer kay gamay. Ana siya. Oh, rete. Yeah. Ano kalong? Video man ni. Video lang. Kay realistic.
Asa na mo? Yes, nanatasan, may blue waters. Blue gidi ay ang tubig, bahalag. Ay, nawala na akong friends. Ay, pero di ay. Asa na mo na adto? Na ay blue water. Sa mga gidi niya blue water, dili ka na. Kana agad siya. Taran! Blue waters gidi ay siya. Blue water. Nice guys sa all. Alom? Nice, nice. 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 The water, it's nice. Look at that. Ano kita natulay? Hindi ka nila mag-ano. Mag Ano kita mag-ano? Oh, rock climbing. Rapelling. Sige again. Natubi to nga sorry na. Ano kita natulay? Hindi ka nila mag-ano to? Rapelling. Hindi pa ganito. Malam kayo. Kana? Uy, kuha na na kayo pang pro. Oo. Scoop, ay na uli man tapiti mo dito. Ya, mana nanakod manggod mo. Takde. Karin din Sige, yo. Ano na din ako mag-istorya kay. Ako emotion. May emosyon. Sayang kayo na. Aligi idulit ba kung bugas. Sayang kayo. Kade? Puro unta. Kamong tayo picture na ko. Ready na ba? Imo ra gid na. Body. Ang talaga. Bisa ka lang. Manday nag-video. Sige, go. Putlon niya. Putlon sa niya.